Okay, maayong adlaw sa tanan nga nakakita, nakadungog niini nga Sibya. Welcome sa atong Ladder Connection TV. Sa atong episode karon nga Divine Connection. So sa dili pa mi magsugod mga igsuon, ak magpaila-ilami ako dai si Pastora Rose, mga akong kauban, Ako si Pastora Sheila. so sa dili pa mi magpadayon maghisgot sa pulong ni taknaa sa mabuntagon, pulong sa Ginoo mga igsuon, kanang gihangyo nako ang nakakita, nakadungog nga atong ipiyong nga atong mga mata aron sa pag-ampo. Gihangyo nako sa Pastora Sheila sa pag-ampo. Okay, let us pray. Lord, gamhanan ka ugad Jesus, hallelujah. Ablihan nimo ang salabutan sa mga katawhan Ginoo. Na naminaw karon ugad, salamat Ginoo. Ang imong mga pulong ugad nga matisok sa ilang una Yes, o kasing-kasing ugad. Salamat Ginoo makabaton ug kaluwasan Ginoo lugad ang tanan nga naminaw ani nga mga pulong nimo Ginoo. Yes. Salamat Lord sa imong pagkamaayo ugad. Salamat Ginoo. Dihugan nimo ang naminaw ugad bisan pa man Lord God. Salamat sa dihog namong tanan Yes, Ginoo. amen. In the mighty name of Jesus. Amen. So sa makausap pa mayong adlaw sa tanan nga nakakita, nakadungog niini nga programa, nang hinaot ko nga ang inyong adlaw karon maayo. Mana nga ang among pagahisgutan karon mga igsuon, nganong naay mga pagsulay sa atong kinabuhi, nganong naay mga pagsulay nga atong masinatian, nganong naay mga pagsulay nga atong maagian samtang nga naapatan ni ining kalibutan ng mga igsoon. So diri nato mahibalan nganong unsay mga rason nganong naay mga pagsulay nga itubot sa Ginoo sa atong kinabuhi. So akong pagabasahon diri sa Santiago 1 versikulo 2 hangtod sa 3 nag-ingon yang pulong. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Sa 3, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malabutay. So, ang mga pagsulay mga igsuon sa atong kinabuhi, usahay ang mga pagsulay di man gyud ta mo ampo nga mo abot. Ang mga pagsulay bisag dili nato gusto, pero nganong maagian man gyud nato. Nagkadaiyang pagsulay nga atong maagian samtang nga naapatan ning kalibutan. Samtang buhi pata, samtang nga nag-inhawa pata, nga ang mga pagsulay mga igsuon dili ta pwede makapilit. Amen. Ang mga pagsulay nagkadaiya nga atong maagian pagsulay sa balatian, pagsulay sa pinansyal, pagsulay sa kanang emosyon, naanatanan. Yaning man ang pulong sa ginubulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay, muabot kaninyo. So nga namang naay mga pagsulay, Pastora Sheila, nga itugot or atong maagian sa atong kinabuhi. Yes, Pastora, itubot yun nga sa Ginoo. Kanya naman, sama tanihog. Gusto sa Ginoo nga sama tanihog. Amen. Si Hob, gisulayan sa balatian. Gisulayan sa pisikal nga lawas. Daghan kaayo ang iyahang ikagit. Unya, gisulayan siya sa iyahang mga kaptangan. Gisulayan siya sa iyang anak na namatay. Pero, unsa man iyahang gibuhat, nagpabilin siyang matinud-anon diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo musulay gyud sa iyang mga anak. Dili ka mahimo nga tinuod nga anak sa Ginoo kung wala kay mga pagsulay. Amen. Mintras na apatay gininhawa pastora na agit kay mga pagsulay. Amen. Kay gusto sa Ginoo gyud susihon niya kanunay ang atong huna-huna kasing-kasing. Kung nahaon pa ba ang atong pagtuo diha kaniya. Amen. Kung wala ba ni minus ang atong pagtuo diha kaniya. Kay ingon kita si Jesus Christ na wala na jud ko'y lain nga matinud-anon nga anak nga sama ni Hope ka matinud-anon sa pagpangalagad. Unya niingon ang Satanas nga sige sulayin na wahay siya og kabtangan. Patay ang iyang mga hayop. Unya gipatay ang iyang anak. Unya niabot sa iyaha nga grabing kabahong sa iyang lawas. Pero unsa may iyang gibuhat matinud-anon gihapon siya. Wala gihapon nawadi siya og paglaom diha sa Ginoo. Wala siya nakabagot-but. Kay ang tao ra may makabagot-but pag abot sa pagsulay. Pero kung sama ta ni Hob walay pagbagot-but ni Hob.
Pero ang iyang asawa nawad ang nagpaglaom. Kung sa ingon sa iyang asawa, ni ingon pastora nga, unya, uhain nagkabtangan, matagig balatian, kumuampo pa ba na nimo? Nga diingnan po sa asawa si Hob nga, unya, muampo pa ka. Nga, muampo pa ka sa imong Ginoo, nga gialagaran. Nga, naingana na imong kinabuhi. Balik ka sa ang imong Ginoo o kamatay. Unsay gitubag sa ni Hope ni ingon. Sama ra ka sa babae nga buang-buang. So pastora di ay kung mawala ang atong paglaom o pagtuo diha sa Ginoo, sama ra ta sa buang-buang. Ang atong langit nung kaalam o pagtuo dili nato buhaan kung moabot ang atong mga pagsulay. Kay matawag kag buang-buang. Amen. So, Kay nag-ingon diha sa pulong sa Ginoo sa Panultihon 17:3, sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Amen. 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 Ang pulong sa Ginoo nagparimay natong tanan nga ang kasing-kasing sa tao sulayan. Ang bulawan man gani isulayan man gani kadaghan pag i-process ang bulawan ug tinuod bagid siya nga bulawan. Ang kasing-kasing pud sa tao sulayan pud di ay pastora. Amen. Amen. Kay nga naman ang kinabuhi sa tao, ang kalag sa tao bililhon kaayo at tubangan sa Ginoo. Amen. Kay ang gold aning kalibutan na dili man bililhon at tubangan sa Ginoo pero gisulayan pamangit sa Ginoo. Kung tinuod bagid siya nga gold. Amen. Una nga kita, sulayan pud ang atong kasing-kasing. Amen. Kung dili ba ta mawad-an og paglaom, pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Kung sulayan ta sa pisikal, ang Ginoo labaw sa tanang doktor. Amen. Amen. Kaya naman nag-ingon sa iyahang promise sa Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Amen. So walay Praise dili the Lord. makaya sa Ginoo. Pastora Amen. Rosemary, di ba? Amen. Di ba nasinatian na nato? Amen. Ikaw nakasinati na kaana, nahapit ka na matay. Ang doktor ni ingon na, ni lingo na. Pero bigyahan Ano ba ang kayo, doktor so? nga kanang padayon ang imuhang opera. Amen. Karon nagpabilin ra ka. Praise the Rosemary. Lord. Praise the Lord. Nagpagamit si Rosemary sa Ginoo. Kaya nga Praise naman, the Lord. ang Ginoo kaya niya ang tanan. Amen. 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 Walay dili makaya sa Ginoo. Amen. Ako po, Pastora Rosemary, na sinatian po na ako. Gana, kanang grabe na ang akong balatian. Kunya diha, nga dipabasa ko diha sa kanang libro sa ko. Moto nga, challenge ko ato, wala ko na watig paglaom. Ang uban na magtanaw na ako, nakaingon na gyud nga, malisod na ang akong kahimtang. Pero diha sa Ginoo, walay malisod. Amen. Kay walay Praise the Lord. imposible diha sa Ginoo mga Amen. higala. Kung naapog ka diha sa financial, pagsulay, ang Ginoo provider, dili Amen. mahotdan og pamaagi ang Amen. Ginoo Praise the pastora. Lord. Matingalan na lang ka kay namuingon nga, asa man ka karon pastora? Oh, or di imong mga anak, ma asa man ka karon? Oh, pag atong Palawan ma, matingalan na lang ka kay imong tunol ni mga Amen. subren. Praise the Lord. Oo. Kadto gitugutan ta sa Ginoo ang tanan. Kay dili nato sinatian og unsa ang Ginoo. Amen. Kamaayo. Amen. Kung dili nato masinatian ang mga pagsulay, wala kay ma-testimony sa Amen. kamaayo Amen. sa Ginoo. Amen. Sa emosyonal, no, ubaon ang atong emosyon. Pastora, ang tinuod na kalipay na ara sa Ginoo. Amen. Praise Naka the Lord. sinati ka pastora nga ang imong kabugaton sa imong kasing-kasing mag-worship ka pagkahuman mugaan ang imong loob. Amen. Mao nay tinuod nga kalipay ana ara sa presensya sa Ginoo. Amen. Nya derita sa spiritual nga bahin pastora. Diha na mailhan kung moabot ang imong pagsulay diha mailhan sa Ginoo. Kung matilud-anon ka, kung maglikon ka sa pagpangalagad, maglahutay ka sa pagpangalagad, diha makita sa Ginoo nga magpadayon ka sa pagpangalagad. Amen. Diba? O diha po sa punong sa Ginoo sa Pilipos 4:13. Ingon, may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Praise the Lord, ang promise sa Ginoo nga atay unsay ingon sa iya ha? May gahom. Amen. Oh. Oh, may kaligon sa Amen. pag-sagubang sa tanan.
So, pagsagubang sa tanan, subuot pasabot nga nagkalain-lain nga mga pagsulay. No? Naatay kalig-on kay nganuman. Ang naghatag natong kalig-on di basta-basta, praise the Lord. Ang atong naghatag kalig-on, maoy labaw sa tanang pinakagamhanan sa tanan, wala na makalabaw. Amen. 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 Mao na nga, ang tao kinahanglan yun nga, ganang abot ang mga pagsulay, mulig-on yun ka, magpabilin yun ka diha nga lig-on. Amen. Kaya nag-ingon pa diha sa Mateo 11:28, "Duol kamo kanako kamong tanan nga tikapuyan o tibugatan sa iyong gibastan, kay papahulayon ko kamo." No? Ang Ginoo di ay nagulat ra kung kanus at kamo duol pastora. Oo. Sa atong gipasan nga bugat. Pero ang Ginoo mga higala, dili nga muhatag sa imuha o mga pagsulay nga dili mo kaya. Amen. Mo na atong buhaton nga kung naatay mga pagsulay, di gyud magpalayo sa Ginoo. Hinuon man ang mga pagsulay, duha ra na siya kamata, mawala ang Ginoo sa pagpangalagad o magpaduol sa Ginoo nga magmainampuon. Kinahanglan nga pastora nga magmainampuon ta og naatay mga pagsulay kay naman ang mga prayer dakot sa ayon kadaugan. Amen. Praise the Lord. Diya sa napagi-promise sa Ginoo diya sa Salmo 46:1, nag-ingon sa iyang pulong, ang Dios may atong dalangpanan ug kusog, Amen. andam siya kanunay pagtabang panahon sa kalisdanan. So, mga higala, andam kanunay ang Ginoo panahon sa kalisdanan nga mo rescue sa ato ang tanan. Amen. Amen. Mo nagi-challenge ta mo mga higala nga uyo sa mga pagsulay, dili ta angay nga mubagot-bot, kundi Amen. excited ta kay nganuman sa kung matag pagsulay na ay giandam ang Ginoo nga blessings. Mahimo kang bulahan kung sa imong mga pagsulay nakapadayon ka sa pagpangalagad. Amen. Praise the Wala Lord. kong kalawad igpagtuo. Amen. So ang mga pagsulay Pastora Sheila sa atong kinabuhi nga kanang bugat man usahay na mga pagsulay nga mabati nimo usay makaingon ka nga gaan ra ni simple ra ni nga mga pagsulay, pero naapoy mga pagsulay Pastora Sheila nga atong maagian nga makaingon ta grabe ka bugat. Mao bitaw pastora nga naipulong sa Ginoo nga duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga duol kamo kanako kamong tanan gibugatan kay kung gibugatan nakapaduolon ta sa Ginoo. Amen. Amen. Usahay man gud Pastora Sheila sa mga tao sa panahon nga naa siya sa pagsulay, usahay mawat-an siya og pagtuog pagsalig. Kay nga naman usahay magud musalig ang tawo sa katurapong tawo nga literal nga iyang makita. Usahay ang pagsalig sa tawo sa musalig lang gihapon siya sa tawo lang gihapon siya nisalig kay nakita man niya literal. Tungod kay ang ilang pagsalig sa Ginoo ba kana kaning murag wala jud nakapundar. Wala gyud nakapundar kaayo ang ilang pagsalig o pagtuo sa Ginoo kay wala nila na literal nakita ang Ginoo. Kaya usay makaingon tungod sa kabugat sa pagsulay nga ilang naagian, usay makaingon sila na ako ba'y Ginoo nga mutabang sa ato. Mura magulay Ginoo sa mahutdan na sila paglaom. Mauna pastora nga naay pulong sa Ginoo para sa mga katawhan. Amen. Nga mga promise para sa ato. Muna nga usahay mo doon na ang mga tao pagka naganing naanay gyud sila sa pagsulay nga as in mura pag sa kinabuhi sa tao nga 50-50 na lang. Mura pag critical na kaayo una na mura pag usahay ang tao mo doon sa kanang Ginoo pag last option na gyud. Makaingon nga wala na gyud lain mo tubag ani Ginoo na lang jud. Say mainana di ba? Oh. Subo kayo ang Ginoo ana pastora nga last option siya. Kay kinahanglan gyud ang ato yung unang-una gyud tug-ana nato sa atong mga pagsulay ang Ginoo. Kay nag-ingon ba sa iyang pulong nga kasilagan sa Ginoo ang tao nga musalig sa tao o pusog sa tao. Amen. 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 So, sa panahon di ay Pastora Sheila, nga naata sa mga nagkadaiyang pagsulay, wala day tay lain nga atong duulon ug sangpiton kundi ang atong buhi nga Dios. Yes, pastora, ang Ginoo ra gyud makatabang nato. Naalay gamiton ang
sa Ginoo nga tao, pero kanang gigiyahan pud na siya pastora sa Ginoo para ang tao maoy mo duol nimo nga maoy for example sa financial. Amen. O ang tao maoy mo tunol nimo dili kay ang Ginoo maoy mo hulog diha og kwarta sa imong atubangan. Kay kuan, usahay manggod kanang ang tawo usahay maulaw mo doon sa Ginoo tungod sa grabe na og kanang dako nga sala nga nabuhat niya mo nang maulaw sila mo doon sa Ginoo. Unya kay dito sila sa tao mo doon usahay mapakyas man ta kung mo doon ta sa tawo ra pod. Pero kung sa Ginoo ta una mo dool, siya ang Dios gatong kasaligan, kasandigan, siya ang Dios sa tanan nga katubagan sa tanan nimo nga gipangayo. Ang Ginoo dili gyud na siya maingon nganong niduol man ka. Dili wala na nay daghang istorya ang Ginoo, mas malipay pa na ang Ginoo pastora sila. Kung naata sa kabug-ato, naata sa pagsulay nga atong maagian nga siya ang atong unahon ug duol. Siya ang atong unahon ug tawagon. Nga dili siya mahimong last option na lang ba nga wala na gyud Ginoo na lang gyud ta. Usahay man gud ang tawo magsalig sila sa ilang kaugalingong kusog. Usahay di sila muduol sa Ginoo kay makaingon sila nga kaya ra nako ni sulbaron, kaya ra nako ni tanan. Pero wala sila kabalo nga naa sa Ginoo ang kasulbaran sa tanan. Pastora Ros, ang angay gyud ana nga buhaton nga wala na gyud tay laing saligan kundi ang Ginoo ra gyud. Amen. O kay wala man tay mahimo kung kita ra. Amen. Walay mahimo ang tao kung siya ra. Kay tao lamang siya. Amen. Kay ang Ginoo dili mahutdan og maagi. Amen. Amen. Mo na nga gikinahanglan niya kung naata sa mga pagsulay mga igsoon usay atong buhaton gikinahanglan lang gyud nga mobarog ta nga lig-on nga dili matarog mga igsoon nga nag-ingon ang iyang pulong diri sa unang Korinto 15:58 nga nag-ingon siya nga usa minahal kong kaigsuonan tindog ka mo nga lig-on ug dili matarog. So kinahanglan lang dayta mga igsoon nga kung naata sa mga pagsulay, ato lang yung patubuon ang atong pagtuog pagsalig das tubuhi nga Dios mga igsoon. Nga siya ang Dios nga mulig-on sa ato nga bisan pag daghang pagsulay, nagkadaiyag pagsulay nga imong maagian, mubarog lang gyud ta taliwala ni ana nga mga pagsulay. Amen. Amen. Dapat gani ang tao mapasalamaton kung naay mga pagsulay no. Amen. Kay nga naman, diha man pud ta mailhan kanang kung unsa ta kalig-on. Diha man pud nato ma-feel ang pagkagamhanan sa Ginoo. Wala man tay testimony kung dili maabot sa ato ang mga pagsulay. Amen. Usahay man gud makaingon pud ta nga mga tawo ba nga kung naanata na ng pagsulay, tiyaw mo na nga mayroon niyang pulo nga bulahan ka mo kung ang tanang matang sa pagsulay, muabot ka ninyo. So, kung mayroon kag tanang matang, murag makaingon ka murag ako naging pinakaluon. Pero nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga kung makaagi dayta ni anang tanan bulahan dayta. Kung dire pa sa kalibutan, kita may pinakaswerte. Mo na nga kung makaagi ta sa tanang matang sa pagsulay mga igsoon, dapat dayta nga atong pasalamatan na sa atong buhay nga Dios kay bulahan dayta atubangan sa Ginoo. Amen. Mao gyud Pastora Ros. Amen. Mahimo pud tang bulahan kung makasurvive ka. Amen. Pero Praise the kung Lord. wad-an pud tag paglaom, dili ta mahimong bulahan. Kay ngano, ang gusto sa Ginoo, dili man gusto ang Ginoo nga to seek is to be dead. Ang gusto sa Ginoo nga mutuo ta sa dili makita. Amen. Amen. Maunay tininuod nga pagtuo. Mutuo ta sa wala nato nakita. Amen. Wala nga mo lagi imong ingon kanha Pastora Sheila nga kasagaran sa tao to si istudyo. Bilib lang sila kung makita gid nila literal ang Ginoo. Mo bitaw nang subok kayo palandungon kay dili tanang tao nagpuyo ni kalibutan mo tuo nga nay Ginoo. Dili tanang tao nga nagpuyo ni kalibutan mo tuo nga nay Ginoo nga motabang sa ato. Ya di po nato sila mabasol. Bisang basol kay ang ilahang pabang nataptapan pa natabunan pa ang ilang mga salabot sa kanang ilang espirituhanong bahin mga igsoon na taptapan pa. Pero kita nga kanaganing nakailata sa tinuod nga Ginoo, dili ta angay nga mabalaka, dili ta angay nga kanang malisang sa panahon nga naata nagkadaayang pagsulay nga atong maagian ug dili ta angay nga magbagulbol kung ang tanang matang sa pagsulay atong maagian. Amen. O kay niingon man bulahan ta. So
grabe, kinahanglan yun ay nga tanang matang. Tanan. Kay sa panahon nga, nagkadaay ang pagsulay pud nga imong maagian, dihapod gitistingan sa Ginoo ang imong pagtuo sa iya. Diha po kamutubo, Pastora. Amen. Amen. Praise the Lord. Mana nga, pag kanaganing, diha man gud matistingan sa Ginoo imong pagtuo kung naanak ka sa mga nagkadaay ang pagsulay. Diha mo tubo ang imong pagtuo. O kay kung dili nimo na maagi, dili may balan sa Ginoo nga kanang unsa kadako ang imong pagtuo pagsalig sa iya. Amen. Wala siya mga igsoon nga kinahanglan kay tanga mahimo lang tanga mubarog nga ligon og dili matarog kay kung mubarog tanga ligon nga dili matarog bisan pag nagkadaiyang pagsulay nga atong maagian pagsulay man sa pinansyal, pagsulay man sa balatian, usahay makaingon ka sa imong balatian nga murag wala na gyud cure ani, murag wa na gyud mo ayo di na ni kaya sa doktor pero da sa Ginoo mga igsoon kaya niya nang ayo. Kay wala imposible sa Ginoo. Pastora, diha ra ba gyud pud ta? Diha ra ba gyud ta sulayan sa atong mga kabug-aton, sa atong mga weaknesses, di ba? Nasinatian ba na nimo, Pastora? Nga imong mga weaknesses, kung dili ka makapasar ana nga imong weaknesses nga mga kana nga part, di ba babalik-balik na nga pagsulay. Nasinatian ba na nimo? Oo, kasi dati anak Mao na kay gusto sa Ginoo nga mausab ang imuhang kabug-aton o kanang weak. For example, kanang diha ka maluya sa pinansyal. Ibalik-balik yun na sa imong kinabuhi nga minus yun ang imuhang panudlanan. Pero kung makapasar ka ana, ang Ginoo lipay kaayo ana. Og dili na mo balik-balik to, mubalik na pud to kung ang imuhan na pong relasyon nga malayo-layo na pud sa Ginoo, diha na pud mo balik sa Ginoo. Ibalik na pud to sa Ginoo nga mga weaknesses nimo, di ba? Nasinatian ba na nimo, Pastora? Oh, nasinatian gid kay nako kay kanang walay kanang nagsunod sa Ginoo nga dili makasinati sa nagkadaayang pagsulay. So sama sa giingon nimo gani ang Pastora Sheila, i-share lang nako kadiyot nga katong manghitabo nako nga katong August ni aking tuig lang katong August 2023 sa nahitabo sa ako ang kinabuhi nga kanang sa naminaw og nakakita niini nga proven and tested jud nako nga ang Ginoo jud maayo jud kaayo. Kay sa panahon nga nahimong kritikal lang akong kinabuhi. Di ba Pastora Sheila? Oh. Nga nahimong kritikal lang akong kinabuhi nga ultimo doktor, hindi na nga wa na ni Ang pag-asa. Ginoo na. Bisan magtulog ko nga nadunggan na ako nga mura pag naglalis ang duha ka doktor nga ayaw na wala na din pag-asa kay ko na patay na as in kana kaning siguro makita nga kana kang naw nga patay na jud unya gabi na nako ka kanang iyon pa nila lupik pa hipa okay mura pag wala na ginawa kato ganing nilabay ko dito asa ward na inalisan ng mga tiguang kay nganong gisulod ko man ang patay diri. So ang pagtanaw gyud sa tawo sa ako, patay na ko. Patay na ang ako physical. Pero ang ako ganing ko naminaw pa. Pero mingo sila nga taas kanang lakas gyud daw ko sa Ginoo. Kay nganong nabuhi pa man ko. Oh, karon healthy mo na giingon nga alive and kicking. Wala nangalagad sa Ginoo. Mo nang wala gi imposible sa Ginoo maigsoon bisa pag mayroon ka nga critical na ka wa na pag-asa o sa cancer stage 4 yung sa bana nga stage nga sakit nga imong naagian karon duol sa Ginoo kay ang Ginoo mo ayo sa imo. Tawag sa Ginoo kay ang Ginoo mo tubag sa tanan. Nga man ang lingaw siya sa Salmo 50:15 tawag ka mo kanan ko panahon sa kalisod kay tubagon ko kamo og dayigon mo. Amen. Mao nang makatestimony ta. Amen. Mao Praise ang the tugutan Lord. sa Ginoo, Pastora. Para natin ka-testimony sa mga katawhan. Amen. Wala nga gikinahanglan lang yun nato Pastora Sheila nga naata sa mga pagsulay mulahutay lang yun. Amen. Mulahutay ta kay nga naman kung dili ta mulahutay mulayo ta sa Ginoo dili ang Ginoo ang alkansi kundi kita lang Kita ang alkanse. kay nga naman kung mapabilin ta sa Ginoo Pastora Sheila na bisan pag makaagi ka ni anak nga mapagsulay dili ka pasagdan kay mao man ay saad sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan Amen. dili ta niya biyaan. Amen. Mo na nga kung ang Ginoo mo promise mga igsuon higala nga nakadong nakakita kung ang Ginoo mo promise
dili na niya pakyason. Ang tao, pag mo promise na may mo mapakyas. Amen. Pero diha sa Ginoo dili og dili na niya pakyason mga igsoon. Bisa man tuog ka ng mga lagad kasi Ginoo, na ipagsulay nga makaingon ka nga na pa may pagsulay nga ako maagian. Nga nangalagad nagsimpa man ta ko sa Oo. Ginoo. Pero pakakabalo ba nga ningon ang pulong sa Ginoo nga makikambit kita bisan sa jutay lang nga kanang pagsulay o kanang kaagi ni Jesus Christ sa unang panahon. Gamay ra gani kay na usay maluya ta sa pagsulay sa balatian, pagsulay sa kawalaton, pagsulay sa emosyon, usay makaluya na santo tungod kay tawo ra man pud ka. O bation tag kaluya pero normal nga bation kag kaluya pero dili na normal. Pastora Sheila, nga kanang dili ka mo padayon. Amen. Na may sa atong pagpangalagad sa Ginoo, may mga panahon nga sa imong kanang mura pa og kanang naglumbaanay og dagan. May mga panahon nga maluya ka, may mga panahon nga bation kag dili na ka magpadayon, usahay madagma ka pero wala gingon magpadayon lang gyud ka kay naa man kay goal. Natay Amen. goal sa atong kinabuhi ngano nangalagad ta, ngano magsimba ta, ngano kinahanglan ta Ginoo kay ngano man nagkinahanglan mo kitag langit. Amen. Amen. So walay tao nga wala nagkinahanglan og langit mga igsoon. Di ba Pastora Sheila? Amen. Kay bisan pa man gani hubog pastora, Ah. ingon nimo nga asa man ka ang umang gusto atuan, langit, impierno. Kung magsubi bitaw tawa, gyud mo answer dito nga impierno. Pero sukwahi ang binuhatan. Moingon sila nga sa langit, pero sukwahi ang binuhatan. Mga dugang pag-challenge nga musunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kung magkinabuhi ta nga matarong. Amen. Kay aron kay maura na technique nga mapaduol ta. Amen. Diha malakas ta sa Ginoo. Amen. Inubanan Praise the Lord. sa atong pagkinabuhi. Amen. Amen. So, ang ato lang yung buhaton Pastora Sheila, nga padayon sa pag-ampo, continue to pray. Amen. Ang ikaduha, continue to wait. Ang ikatulo, continue to trust. So, asa ta mo salig, asa ta magpadayon mo salig, diha sa Ginoo. Amen. Okay, siya ang bato nga atong kasandigan nga dili matarong. Amen. Amen. So, sa tanan nga naminaw, namati ni ini nga naghinaot mi nga kanang kung naaman mo sa mga pagsulay karon, wala mo kasabot sa inyong gibati kanang makaingon mo nga mura mo gidat-ugan na sa kalibutan kay murag kamo na lang gidaog-daog sa mga pagsulay. Di man ina mga igsoon nga ingon iyang pulo nga bulahan ka na. Kung Amen. matang sa pagsulay mo abot ka na. Amen. Kanang dili daay mo diri sa kalibutan luoy kayo dili kundi bulahan pinakaswerte ka kung makaagita sa nagkadaiyang pagsulay sa atong ginabuhi. Dili ta kaingon pastora nga sa tanang tao kadaghan-daghan sa tao pero ako pag yun natungnan nga na inani. Sa Ako'y ina nadunggan na. ana nga Oo. akong di Bible studyhan. Nasa kadaghan-daghan sa tao pastora ako pag yun natungnan nga na inani. Oo. No? Kasi Kay ang karon tanan pagsulay nga ay purpose ang Ginoo. Amen. Praise the Amen. Lord. Oh, dili matugutan sa Ginoo ang pagsulay kung wala siya purpose. Tanan panghita po sa atong kinabuhi naagid na purpose mga igsoon. Amen. Munang ang imong kanang kasakit nining kalibutan na diri ara na sa lumalabay lamang na sa panahon nga hukman na ta sa Ginoo mo ato taglangit dundon kalipay na lang. Amen. So kung Bulawan ang makalahutay ato ka, ang tumban. amen. Kung makalahutay ka, naiganti nga kita gana sa Ginoo sa imo. Mo na ningon yang pulo nga kung kinsa ka tong makalahutay, maoray makadawat sa ganti. Kung kinsa ka tong mulahutay, maora gyoy maluwas. Amen. So kinahanglan lagi wala tay lain nga atong buktan kundi ang pulong ug ang saad sa Ginoo mga igsoon. Padayon ta nga muampo, padayon ta nga musalig, padayon ta nga kanang maghulat nga sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Katong imong topic nga ganti pastoraros. Dili basta-basta ang ganti ato, di ba? Amen. Everlasting life. Amen. Eternal life. Ginabuhing walay katapusan. Amen. Praise the Lord. Asar man ang ganti nato diri sa kalibutan. Murot ra. Temporary ra ang ganti diri sa kalibutan. Pero ang ganti nga gitagana sa Ginoo mga higala, kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Ginabong. Wala na tay problema dito, di ba, Ros? Amen. Dayeg na lang kita dito sa Ginoo. Sige na lang tagdayeg. Kaya wala may problema. Nakambala ka. Problema sa imong pamilya, problema sa imong bana, sa imong asawa. Wala yung naunahon imong problema itong bugas.
Wala yung nauna og problema sa kwarta dito mga igsoon. Wala, di na ta mag-problema o Oh. di na ta ka-feel problema, bayunon. Oh, di na ka ma-stress, di na ka mahagar dito. Kaya wala yung problema dito mga igsoon. Manang mula hutay lang kita, taliwala sa tanang pagsulay nga atong maagian. Manang nga salamat sa nakadungog og namati niini. Mag-amputas alang sa pagtapos. Ginoong Dios na labing gamhanan sa makausapa dalay ko ni mong ngalan ining taknaa. Ginoo mong ginadeklara Lord nga kutob sa nakadungog nakakita ni ini Ginoo nga programa. Salamat Ginoo nga imong pulong Lord dili mo labay kawang kanila kundi mahimong mutisok sa mata ko sa nga kasing-kasing Ginoo nga nakadungog ug salamat pinaagi ni ini daghang kalag nga madala namo paingon des mong tiilan daghang katawhan nga makabaton og kaluwasan ug God. Ug salamat Ginoo imong dihugan ang imong pulong ini taknaa Ginoo Lord. Ug salamat kay imong panalanginan ang tanan nimong katawhan nga nagatan-aw o nagapaminaw ni ini nga programa o God. Dalay ko nimo ngalan sa walay katapusan. In Jesus mighty name and by the blood of the Lamb. Amen. O amen. So, sa tanan nga nakakita o nakadungog ni ini, palihog mi og subscribes. Kung naamoy mga pangutana, naamo mo sa mga problema, i-comment lang ninyo mga igsoon kay andam mi nga motubag sa inyo mga igsoon. God bless sa tanan. God bless. God bless.